Si Cain ang unang realtor o land developer. Si Cain ang unang realtor o land developer. Ang unang nagnegosyo og real estate. Kini mo'y akong napamalandong base sa pipila ka mga teksto sa Henesis nga nagisgot parte ni Cain. Si Cain ay ilhan nato nga ang unang kriminal nga mipatay sa iyahang igsuong si Abel tungod ra gyud kay nasina siya nga ang halad ni Abel mao ang gidawat sa Dios o ang iyaha wala. Kusay rason ka nga wala uyuni ang halad ni Cain? Ang Hebrewhanon kapitulo 11 bersikulo 4 nagisgot nga ang halad ni Abel giuyunan sa Dios tungod sa pagtuo nga nabaton na ni Abel. Pwede mas tudunta dawaton ang halad ni Cain kung nakita pa sa Dios diya sa kasing-kasing ni Cain ang samang pagtuo nga nabaton na ni Abel. Kay wa may magbuot sa Dios kung dawaton niya ang duha. Apan tungod kay wala makita sa Dios ang maong panukmod sa pagtuo diha sa kasing-kasing ni Cain, maong ang Dios wala makauyon ni Cain og sa iyang halad. Nganong wala man makauyon si Jehovah ni Cain og nagsalikway sa halad niini? Labing siguro nakita daan niya ang sulod sa kasing-kasing ni Cain. Ug mas misihag ni sa dihang wala dawata ang halad niini. Kay nakabantay si Jehovah sa dili mayong tinamdan ni Cain, giingnan siya ni Jehovah sumala sa Henesis kapitulo 4, mga bersikulo 6 ug 7. Nganong ikaw nanginit sa kasuko ug nganong nagminghoy ang imong panagway? Kung magbuhat ka og maayo, dili ba adunay pagbayaw? Apan kung dili ka magbuhat og maayo, adunay sala nga nagupo sa gangaan og ikaw ang gipangandoy niini. Og makabuntog ka ba niini? Busa ang daotang tinguha ni Cain nga iyang gitugutang mulambo, naghatod kaniya sa pagbuhat og sala. Dito sa kapatagan nga siguro layo na nilang Adan og ni Eva og sa uban nilang mga igsoon, gipabuhagay ni Cain ang iyang grabing kasuko kang Abel, pinaagis pagpatay kaniya. Gipakita ni Cain ang iyang dili mahinulsulong tinamdan sa iyang uga og dili mabinationg tubag. Sa dihang gipangutana siya ni Jehovah kung asa ang iyang igsuon. Ambot, magbalantay ba ko sa akong igsuon? Kini nagpakita lang sa iyang pagkarebelyoso o pagkaway respeto sa usa nga naghatag niya kinabuhi. Apan nganong wala silote ni Jehovah o kamatayon si Cain? Walay rason nga mabasa sa Biblia nganong wala patya si Cain agig silot sa pagpatay niya kang Abel. Si Jehovah mao ang kinatas ang maghuhukom og siya ray nahibaw nganong wala silote kamatayon si Cain. Hinoon sa ato mga balaod karon dunay mga sala nga pagpatay nga gisilutan lamang og life sentence o tibuok kinabuhi nga pagkapriso o wala pahamtangi og death penalty. Bisan gikonsidera ni Jehovah ang pagbati sa mga ginikanan ni Cain og siguro iyang nakita kung unsa kagool ang mga ginikanan ug ang pamilya ni Abel sa iyang kamatayon. Mao ni siya ang pinakauna nga senaryo sa pagbangutan sa usa ka pamilya. Usa ka kasakit sa pamilya kung human sa kamatayon ni Abel, tua ilang na diskubrihan nga gipatay na sad si Cain. Kung si Cain gipahamtangan pa og silot sa kamatayon. Sa dihang gipakataw ni Eva si Cain, si Eva nakatuaw, nanganak og batang lalaki sa tabang ni Jehovah. Karon kung gipatay ni Jehovah si Cain tungod siyang pagpatay ni Abel, dako kayo nag-epekto kang iba nga mao ang inahan sa duha. Busa kung unsa pa may rason makasiguro ta nga ang wala pagpatay kang Cain mao'y pinakamatarong nga hukom ni Jehovah kinsa nakabasa sa kinahiladmang pagbati sa mga suod nga sakop sa pamilya ni Cain.
Gipahayag ni Jehovah ang iyang silot kang Cain sumala sa mabasa nato sa Genesis Kapitulo 4, mga bersikulo 10 hangtod sa 12. Nini siya mingon, unsa kining imong gibuhat? Paminaw, ang dugo sa imong igsuon nagpakiluoy kanako gikan sa yuta. Karon ikaw tinunglo kay abugon ka gikan sa yuta nga miinom sa dugo sa imong igsuon nga imong gipatay. Bisag imong tikaron ang yuta, dili kini mohatag abot. Ikaw maglatagaw o magtago-tago sa yuta. Pero bisan pag dili kamatayon ang silot ni Cain, si Cain mireklamo paghapon kang Jehovah nga bugat ra daw ang iyang silot. Sigon sa giingon dinhi sa Genesis Kapitulo 4, mga bersikulo 13 hangtod 15. Busa si Cain miingon kang Jehovah, bugat ra kayo ang silot sa akong sayop. Karon imo kong giabog gikan ining dapita og sa imong atubangan. Og ako maglatagaw magtago-tago sa yuta og siguradong patyon ko ni bisan kinsa makakita kanako. Busa giingnan siya ni Jehovah, aron dili kana mahitabo maghatag kog sugo nga si bisan kinsa nga mopatay kang Cain panimaslan og 7 ka beses. Busa nagbutang si Jehovah og ilhanan kang Cain aron dili siya patyon ni bisan kinsa nga makakita kaniya. Walay gisgotan nga pisikal nga ilhanan nga gibutang ni Jehovah kang Cain. Lagmit kini maoy verbal ra or verbal instruction nga gihatag ni Jehovah sa panimalay ni Adan sa iyang ubang mga anak ngadto sa ilang mga kaliwat. Og pamatud ni ana mao ang gipahayag ni Lamech ang ikalima nga kaliwat ni Cain nga aware ani nga sugo. Sumala sa Genesis Kapitulo 4, bersikulo 24. Apan giyon sa man ni Cain sa pagpanginabuhi nga gitunglo man sa Dios ang iyang pagpanguma nga ang yuta dili magpatunghag abot alang kaniya. Masabtan nato sa ilang halad nga ang agrikultura mao ang linya ni Cain samtang ang livestock raising maoy linya ni Abel. Gikan sa agricultural activities, si Cain ni divert og laing panginabuhi. Kini makita diya sa record sa Genesis Kapitulo 4, bersikulo 17. Umani adto si Cain nakigdulog siya nga asawa og kini namabdos og nanganak ang Enok. Dayon si Cain nagtukod og syudad og ginganlan kinig Enok base sa ngalan sa iyang anak. Makapamalandong taaning bersikulohan nga si Cain tungod kay nagtukod siya og syudad, meaning iyang gidevelop ang area. Sa ilang kapanahonan aron ang usa ka dapit na consider nga usa ka syudad, una sa tanan kinahanglan kini nga fortified, meaning dunay kuta or paril or perimeter fence. Unya aron mahimong syudad kinahanglan area dunay mga roads and pavements, water system including kanal ug drainage. Siguradong dili ni mahimo ni Cain siya yarang kaugalingong kusog. Busa na ay posibilidad nga dunay siya mga sinuhulan. Busa aron makasuhol siya og dunay kagasto sa pagtrabaho siyang project, labing siguro na maligya siya mga land area or lote. Attractive ni sa mga tao sa maong panahon kaysa magago pa sila kaingin or mamotor pag mga kahoy o mga sagbot, maghawan pa sa posibleng kabatuan o maglimpyo pa sa area nga ilang kapuy-an. Pero kung dunay mga pwesto nga limpyo na daan, o doon na sistema sa tubig, drainage o mga agianan, o safety pagyod kina kinutaan o pinarilan nga dayon matukuran nilang mga balay. Dakog posibilidad nga daghan ang mopahimulos ani nga kahimtang og tataw nga wala gyud maglisod si Cain sa pagmarket niini. Labing siguro daghan siya mga potential nga mga buyer tungod kay nakita nila nga safety ang maong lugar kay duna na kini siya paril ug busa dili mamiligro ang ilang pagpuyo. Busa kini nga pagpamalandong or simple nga pag-analisar atong masabtan nga si Cain mao ang unang realtor o land developer. Kini dili pag-discriminate ani nga industry kay ako mismo personally na maligya man sad kani adtong mga lote sulod sa subdivision. Pero base lang sa pipila ka mga bersikulo sa Genesis nga naghubit sa sitwasyon ni Cain, siya mao ang nagsugod sa land development. Ang syudad nga iyang gitukod ginganlag Enok
pahinungod siyang kamagulangang anak. Lagmit wa maglisod si Cain ini maong proyekto, kay ang iya magkaliwat mo'y ilado sad nga nanghimog mga mital nga mga huraminta sa ilang panahon. O ang uban mo'y mga entertainer sad nga kinahanglan gyud sa usa ka syudad kay ang iya magkaliwat ilado sad nga mga musikero. O kini dugang nagpaligon nga si Cain nagtukod gyud og syudad sumala sa gisgotan sa Henesis kapitulo 4 bersikulo 17. Gusto ba ang akong napamalandong? Aron ganahan patang mamalandong, pili ka akong inyong pinduton kanang subscribe button. Salamat.